Reverend Father Efren Dulauta ato ang Padrikura, Father Darwin, Father Romy, Father Ingo, mga kauban itong mga kaparian nga niya karon na mista. Apil ang ato ang Vicar Foreign, Father Alan Carabal. May mo ba itong pakpakan ng atong mga pari? Mga lungsod ug sa ato ang probinsya, atong daong kalipay ang presensya sa ato ang tinahod nga Mayor Neil, ug sa ato ang board member Victor, sa pamilyang Balite, mga laing opisyalis sa ato ang lungsod, mga pinangga namo nga mga parokyanos, mga bisita, mga mamistahay, mga balikbayan, mga igsuon ko diha ni Kristo. Happy Fiesta kaninyong tanan. Pid Senyor. Atong pakpakan ang atong mahal nga patron. Ilingi asa ninyo ang inyong mga tapad. Unya ingna dayon, Brad, sis. Salamat. Kay sawa pa ka mo adto sa lamisa, ni ata nagmisa. Salamat nga wa pa ta mo adto sa lamisa, ni agid ta mitambong sa santos nga misa. Ang lamesa importante nga bangkite sa fiesta, pero ang santos nga misa maoy pinakabililhon nga bangkite nato uban sa Dios sa langit. Amen. O pakpakan nato ang Ginoo. Ngano man kaha nga ang Dios mipili nga magpakabata nga mahimong santo ninyo. Mga igsuon tingani aduna mo'y tubag sa maong pangutana. Sa akong pamalandong nakahuna-huna ko og duha ka bililhong tubag. Ang unang rason ngano nga ang Dios nagpakahimong santo ninyo, nagpakabata, mao kini. Gusto niya nga sayon para kanato nga siya higugmaon. Mga igsuon, kitang tanan dinhi, I'm sure. Basta bata, so dali ragit ta nga matandog. Dali ta mahimuot. Bisan gani kuno ang pinaka daotang tao or kanang salbahison nga tao, basta bata, mawad ag gahom, no? Mawad ag power, matandog gyud. Basta bata na ang anaa sa iyang atubangan. Mga igsuon, ang Dios na sayod, nga lisod para nato ang pagduol niya. Daghan ka nato mahadlok mo duol niya. Daghan ka nato magtapol mo duol kaniya. Gipili niya nga magpakabata, aron sayon nato ang paghigugma kaniya. Ikaduha, nagunahuna ko, posible nga ang Ginoo mipili nga magpakabata, magpaka-santo ninyo. Aron kitang tanan, makat-on sa pagdapig, paglaban, pag-amuma sa mga gagmay diha sa atong katilingban. Mga igsoon, dagang higayon, baliwalaon man nato ang mga gagmay. Dili lang ang mga bata, kundi dili ka ng mga simpleng tao, mga tao nga way tingog diha sa atong katilingban, ang mga kabos, ang mga masakiton, ang mga mahuyang, ang mga tigulang, ang mga timawa. Waslay tingog, ordinaryo kay nga mga tao. Ang Dios diya sa Santo Niño nagpakita sa iyahang pagpakighiusa kanila. O gituyo ini sa Ginoo aron matag-usa kanato makat-on sa paghigugma o pag-alima sa mga gagmay diha sa atong katilingban. Diya sa Ebanghelyo nadungog nato si Kristo naghatag sa duha ka pinakadagko nga sugo. Ang una, higugmaa ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, unahuna, kusog ug kalag. Unya ikaduha, iyatang giingnan higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa kaugalingon. Niya ang Dios naghatag og sugo, at the same time naghatag siya nato og tabang nga makasunod sa iyahang gisugo pinaagi sa pagpakahimong bata.
Mga igsoon, mao ni pamaagi sa Dios. Musugo unya mutabang aron kita makatuman sa iyang gisugo. Ang tao nga musugo unya mutabang Dios nun nga tao. Ang iyang pamaagi Dios nun. Pero ang tao nga maay lang musugo nya di mutabang, unsa may tawag ninyo ana? Dili siya Dios nun. Mga igsoon, karong adlaw sa atong pagpasidungog sa Dios nga bata, tugutik ko nga magpaambit ninyo og tulo lang ka linya. Tulo ka linya nga nagagikan sa gagmayng mga bata. Nga miduol kanako. Mga pulo nga di gyud nako malimtan hangtod karon diha sa akong kinabuhi isip pari. Ang unang linya, bag-o lang na akong nadungog gikan sa usa ka 7 anyos or 6 anyos nga batang lalaki dito sa Melbourne. Miduol din ako, anak ko Pilipino. Miduol siya nako, ingon siya, Bishop, please pray for me. Nahinangop ko sa informa ba nga, please pray for me. Kung sa may paampo, what is it? Ingon siya, Bishop, I want to become a priest. Please pray for me. Wow! Ako kasing-kasing kay murag ana ba sa kalipay ba? First time ko nakadungog og bata nga miduol nako mihangyo iampo ko, Bishop, please pray for me. I want to become a priest. Daghan ako nadunggan nga ginikanan, Bishop, iampo intaw niya mong anak, Bishop, nga mahimo ning pari kay ganahan jud ko, Bishop, nga mahimo siyang pari. But this time ang bata mismo mihangyo nako, please pray for me, Bishop, I want to become a priest. Mga igsoon, kini nabungat sa usa ka bata, I'm sure tungod kay ang ilang pamilya, ang pamilya nga iyahang gipuy-an or kauban, kanang pamilya nga duol sa simbahan. Nasulti ni sa bata tungod kay nagtubo siya sa pamilya nga maampuon, kamao mag-ampo, kamao musimba, o duol ang kasing-kasing sa simbahan. I'm sure na-influence siyang tanaw sa mga pari. No? Manginaot ko din sa Valencia ba, ang mga pamilya dinhi maningkamot nga makahatag tag environment nga sama sa ingon ni ana sa atong mga kabataan. Aron sad sila madasig nga magpaduol sa Dios. Aron sila madasig nga mangalagad sa Dios. Pari man o dili pari, basta kay mudako sila nga adunay gugma sa Dios. Mao ti akong gitubag sa bata. Yes, Rinier may ang ngalan. Ampo ko nimo dong, I'll pray for you. Kung mapari ka dong, I'm sure lipay kayo ang Ginoo, malipay sad ko. Pero dong, kung di ka mapari, para nako okay lang, basta kay buutan ka nga anak sa Dios. Ang ikaduhang linya mga igsuon sa bata nga nadungog nako. Katong una nakalipay pag-ayo nako, kini ikaduha nakaguol kaayo nako. Ngano man, mingon man ang bata, kini this time babae. Mao gyapon mga 6 anyos. Mingon man siya nako, Bishop, nganong di man ko love sa akong ginikanan? Naglisod kog tubag, oy. Naglisod kog tubag kay makita man ako sa iyang naong nga masulubon. Kabus nga batang babae, miduol siya ang pangutan na, Bishop, nganong di man ko love sa akong ginikanan. Nangutan ko niya, nganong nakasulti siya aron, tungod kay matud pa niya, kanunay siya kasab-an. Way adlaw nga di siya kasab-an. Unya, one time, gidukol pa sa iyang amahan. Unya, gitulod, nahagbong sa kanal. Can you imagine? No? Sakit kay sa dughan nga, sa batang pangidaron, ang maong bata nakasinati siya sa muna-muna nga kasakit. Mga igsoon, kinising maong bata, di lang ako isulti ang ngalan ha kay, just to respect her, no? Pero kining maong bata, nag-represent ni sa daghan sa atong mga kabataan unan karon o mga kabataan nga wala bitaw maamumahi ug maayo diha sa pamilya, no? I'm sure daghan sa ato dinhi mga anak nasakitan sa ilang mga ginikanan, naglibog sa ilang kinabuhi ug nakapangutana ngano nga dili sila gihigugma sa ilang mga amahan o inahan. No?
Mga igsoon, kining mga ginikanan nga naa dinhi karon naminaw ni Bishop, I'm sure naaman mo yung mga maayong tinguha sa inyong mga anak. No? Daghang higayon tungod sa inyohang maayong tinguha, inyo silang mabanghagan, makasab-an. Unya, naapoy mga higayon nga tungod sa inyohang kagustuhan nga matarong inyong anak, inyo silang mabunalan, mapasakitan. Tinuod dili. Tinuod, no? Well, mga igsoon, isip inyong obispo, ako magdasig ninyo, padayon na ang inyong maayong tinguha. But we need to adjust the way we deal with our children ba? Ha? Kada bang pamaagi ba? Ang atong tinguha maayo, pero ang atong pamaagi, kung dili maayo, dili siya magbunga og kaayo para sa atong mga anak. No? Very importantly, importante sa mga ginikanan nga mapasabot sa anak ang inyong tuyo para kanila. Bisan ang pagkasaba, masabtan man na sa anak, basta kay imong i-explain nila inihuman sa inyo nga pagkasaba. But be careful with your tongue. Sometimes no, ang atong masulti, mabungat nga mga pulong, sakit ba? Ha? Makasamad ba? Ang inyong mga pulong nga magamit, dili ba Kristohanon? No? Unya ka na kay magpabilin man na sa kasing-kasing sa atong mga anak. Mao na gitawag nato og verbal abuse. No? Mao nga ampingi ang inyong mga pulong, ang inyong pagkasaba, kinahanglan ubanan jud gugma. Nya ipasabot kanila ngano nga nakasab-an sila. Kanang pagdapat, let us be careful, no? Kay kining sakit sa lawas nga mabati sa atong mga anak, gahisan mapapas sa ilahang kasing-kasing. No? Usahay mo ingon ang mga tao, may sa una, buutan mga bata kay bunalan man god. Karon di naman mabunalan, kay musumbong naman ang mga bata. Ang amahan o inahan nga mubunal, mao na may mapriso. Mao na may mamultahan. Usahay makadagpi ta sa atong anak. That's natural, no? Kaya sa ilami sa puton ta, nana. Okay? Pero bantayan lang nato nga di masubrahan. Unya, pag humagdagpi, mao gyapon. Importante para sa atong anak nga makasabot sila sa atong gibuhat. Sa atong maayo nga tinguha para kanila. Sa katapusan, kini nga linya, di na ko malimtan. Gikan sa akong pag-umangkon. Nga babae, nga niadtong panahona, bata pa pod, mga 7-8 anyos. Usa kay gayon ni ana. Excuse me. One time dito sa Hagna, naman tayo apostolado sa paghimo og balay. Namang paghimo og balay sa mga kabus nato nga mga kaigsuonan. Usa ka Sabado, nakauna-una ko, kining 5 na ko kagagmay nga pag-umangkon, akong gidala dito sa bukid. Ako silang gidala aron magtabang pod paghimo og balay. Dito sa pobre ba nga pamilya, no? Ako lang tuyo gyud nga ma-expose sila, makita sila nga naay pamilya nga ingon ni anak kalisod, no? So akong gidala kini mga pag-umangkon. Nakita sila mga pobre, ordinaryo nga mga panday, nagtinabangay, tabang sa paghimog balay sa kabos. Kunya pagka hapon na dito sila nakakita sila nakadungog sa inahan sa maong pamilya nga among gitabangan nga nagpasalamat. Na naghilak in town sa Kalipay, no? Kaya every time maghimumig balay sa kabos, inikahuman, maghilak bang ginang pamilya, oy, nga tabangan. Sa ilang Kalipay ba nga, naluwas sila, nakakuha sila balay. Pag uli na namo, samtang kami galakaw, kini akong pag-umangkon ng babae, agamay, mihawid sa akong kamot, nya, uban sila kaw ana, nya, ang linya nga yang nabungat, di kinako malimtan. Ay mingon siya, angkol, pagdako na ko angkol, na nako'y kwarta, maghimo po kog balay para sa pobre. Wow! Mga igsoon, kini atong mga anak, no? Abi ninyo, gawa sa inyohang pagkasaba, pagbunal, abi ninyo, mas makat-un sila o maayo, pinaagi sa atong ihemplo. Sa unsay ilang makita nato. No? Hinaut ko ni ining piyesta sa Diyos nga bata, matag-usa nato kitang tanan gyud, mo develop tag gugma, special nga gugma kasing-kasing. Again para sa mga gagmay diha sa atong katilingban,
o para sa atong mga kabataan. Happy Fiesta kaninyong tanan. Pit Senyor! Atong pakpakan ang atong pinanggang patron.